Mayong hapon, yan ang Butuan on News update sa Butuan City Public Information Office. Gisugda na kagahapon ang pagpasabot sa mga residente sa Barangay Limon, Barangay Baan Riverside o Barangay Baan Kilometer 3 may tungod na sa Agri-Boost Project. Sa pagpanguna sa City Government of Butuan, pinaagi sa City Agriculturist Office o Core Team. Ano ang report? Mihatag sa higayon ang mga residente sa Barangay Baan Riverside, Barangay Limon o Barangay Baan Kilometer Training Sudad sa gipahigayong Agri-Boost Innovation Stakeholders Cascading and Engagement nga gipangunahan sa City Government sa Butuan kagahapon. Gibidang upat ka major components sa Agri-Boost sa gilangkuban sa Agri-Bloom, Agri-Hub, Agri-Mart o Agri-Boost Coms. Ang Agri-Bloom mao ang magpadako sa produksyon o magpasiguro nga dunay ligong supply. Sa Agri-Hub, dalhon ang produkto o magandam sa demand data o gitahasan nga maghimo og marketing agreement. Sa Agri-Mart usab mahibaluan sa mga partners o buyers kung asa pwede mag-order og gulay o prutas. Sa Agri-Mart mahibal-an ang kadaghanon sa orders og kanus a kini makuha. Samtang ang Agri-Boost.com ang gitukod nga komunidad o mga institusyon nga musuporta aron mapalambo ang agri-ecosystem sa Butuan City. Alang sa usa ka na maligya og gulay og lamas nga si Anthony Nastor, dako ang matabang kanila sa Agri-Boost project. Dako kay nagtabang sa mga sa mananumay o sa prasa mga maligya ay kaya kung patuman na siya ma'am makapalit na migbarato nga gulay o lamas para mabaligya po naman sa nanginang mamalitay sa barato. Kung mamalitay po siya mas daghan po sila mapalit nga kinahanglan nila gamiton kay barato naman. Admitado sab si Alfredo Quijano sa Barangay Limon nga bisan humay ilang produkto, mamahimo gihapong matamnan og gulay ang ubang areas. Dako akong pagpasalamat tungod kay bisan tuod og ang among lugar din ni ang among produkto rice pero doon na may mga area din ni nga pwede na to nga matanuman og mga gulay. So dako kayo kong pasalamat nga kaning Agri-Boost masuportahan jud para ang mga tao matabangan dugang income sa ilang pagtanom og gumay. Sumala ni Congressman Lawrence Lemuel Fortun, usa nga rason nga nung naa sa kalisod ang mga mag-uuma tungod paliton lang og barato ang ilang produkto sa ubos ka presyo. Sa tanaw, usa sa mga rason nga ginipili sa Bloomberg, dili lang kay dunay sa Wisconsin sa teknolohiya na makatabang sa atong mga mag-uuma. I think more than that, what attracted Bloomberg is that the project aims to address or to put an end to a systemic injustice. There has been the reason over the years for the continued poverty of our farmers. Kini mga middlemen. Di ba? Ang kinuod na tikad sa yuta, ang kinuod na bugaw-bugaw sa yung mga kamot, pagkamot sa atong kalutakan, talon kita makaon o inuon ang pinagagamay o gikita. Mapasalamaton karon ang mag-uumang si Romeo Durango tungod pinaagi ni ining Agri-Boost project makabaton sa insaktong kita ang mga mag-uuma. Ma'am, dako kayo na siya nga dako na siya kay nga proyekto kay nga no. Dakog tabang ang mga mag-uuma, dako matabangan sila sa bisag unsang klase nga mga tanom. Pambinipisyo niya na kay nga no. Ang to nga itong mga kabataan, mga apo makabinipisyo niya na nga produkto. Ang nasangpit nga kalihukan gitambungan sa mga opisyal sa LGU Butuan lakip mga opisyalis sa tulo ka barangay. Nagpasalamat ang lokal nga pagamhanan sa Butuan sa ideya o kontribusyon aron mamugna ang proyektong Agri-Boost nga nagtinguhang mutaas ang produksyon sa gulay ug uban pang agricultural products aron mukunhod ang presyo niini ug mudako ang kitaon sa mga mag-uuma. Daghang salamat and congratulations sa inyong mga ideas o kontribusyon sa Agri-Boost project concept. Tungod sa inyong kakugi, nahimo kitang usa sa 15 nga grand winner sa 2021 Bloomberg Global Mayors Challenge. Kaning atong kadaugan ug pasidungog, mahimo unta nga kadasig ug inspirasyon nga atong panghingusgan ug atong pagtinabangay, paginambitay ug pagpaningkamot. Kini para atong mangkon ang tinuod nga tumong sa Agri-Boost project nga himsog nga pamilya, malambun nga ekonomiya o lagsik nga dakbayan.
Nagtinguha ang LGU Butuan pinaagi sa City Agriculture's Office ug core team nga masabtan sa komunidad unsang Agribus project ug ang mga benepisyo makuha sa proyekto isip mga konsumador ug mga negosyante. Gipahingusgan sa lokal nga pangamhanan sa Butuan sa pagpanguna ni Mayor Engineer Ronnie Vicente Lagnada ang Agribus aron mahatagan ug komportable ug kaharuhay ang mga mag-uma ug konsumante sa umaabot nga panahon ug mapalambo ang ekonomiya pag-abot sa agrikultura. Kini si Michelle Hamudyong para sa Butuan On News Update. Sa laing balita, bakunado na ang kapin sa 200 ka mga bata ng edad sa 5 hangtod 11 anyos sa pagsugod sa pagpamakuna alang kanila ni adtong Lunes. Nakabakuna og 160 sa unang adlaw og 100 sa ikaduhang adlaw sa Robinson's Place, Butuan. Karon lang bulan sa Enero na aprubahan sa Philippine FDA pinaagi sa paghatag og emergency use authorization ang Pfizer nga bakuna aron ihatag sa mga bata ng edad 5 anyos hangtod 11 anyos. Duhan sab sa bakuna ang ubang bahin sa nasod nga nagsugod na po sa pagpamakuna. Karong adlawan, nagsugod na sab ang pagpamakuna sa mga bata ng edad 5 hangtod 11 anyo sa SM City, Butuan. Sa karon, anaana sa kapin sa 148,000 ka mga bata ng edad 5 ngadto 11 anyos sa tibuok nasod ang nakadawat na sa ilang first dose sa reformulated Pfizer vaccine sumala sa Department of Health. Sa mga ginikanan nga buot ipabakuna ilang mga anak, magdala lamang og birth certificate sa bata o ID. Sa mga ginikanan, kinahanglan ipakita ang government issued ID o kung ikaw ang guardian, magdala og special power of attorney o barangay certificate. Kung walay birth certificate o ID ang bata, makuha lamang og barangay certification aron makita iyang pangalan, birthplace o birthday. Sa mga bata usab nga dunay comorbidities o sakit, ipakita ang medical certificate niini nga dunay pagtugot sa doktor nga bakunahan ang bata. Giawhag si LGU Butuan sa pagpanguna ni Mayor Ronnie Vicente Lagnada ang mga ginikanan nga pabakunahan ang mga bata aron dugang proteksyon kanila batok na sa COVID-19. Ug mo kato mga balita ning adlaw alang sa ban pa mga updates, si follow gi like ang official Facebook page, Instagram ug Twitter account ug subscribe sa YouTube channel sa Butuan City Public Information Office. Ako si Charmaine Awitan. Tekang salamat.